Take this, all of you, and drink from it. This is the cup of my blood. The blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Unsaon nato pagisgot nga si Abraham nga among kaliwat sa unod, nakakaplag og grasya. Kay kun si Abraham gihatagan og hustisya pinaagi sa buhat, siya adunay ikapahimulos apan dili kini sa pananaw sa Dios. Kay unsa man ang gisulti sa kasulatan, si Abraham milapas sa Dios ug kini giisip kaniya nga pagka matinuoron. Apan kanang nagbuhat, ang baya dili giisip ingon nga pabor, kundili ingon nga utang. Apan kun adunay nagrabaho dili pinaagi sa buhat, kundili pinaagi sa pagtuo. Ang iyang pagtuo giisip nga hustisya. Apan si David usab nagasulti sa maayong sagrado bahin sa kalipay sa tawo nga walay sala. Bulahan ang tawo nga ang sala dili gibilang kaniya ug sa espiritu nga walay limbong. Bulahan ang tawo nga ang Ginoo dili mag-isip sa sala. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa dihang daghang mga tawo ang nangapot nga nagkasinagol hangtod sila naglakip-lakip. Si Jesus misugod sa pagsulti una ngadto sa iyang mga tinun-an. Timani kamo sa libadura, nga mao ang pagkahipokrito sa mga Parisiyo, kay walay butang nga natago nga dili ipadayag, ug walay tinago nga dili maila. Busa bisan unsa ang inyong gisulti sa kangit-ngit, madungog sa kahayag, bisan ang inyong gisusi sa dungguanan, ipahayag kini sa atop sa mga balay. Ug ako nagaingon kaninyo, sa mga kaaway ninyo, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan dili makahimo sa pagpatay sa kalag. Oo, ako moingon kaninyo, kahadlokin ninyo kaniya nga makapatay sa kalag ug sa lawas. Dili ba ang 5 kamayan na hulog sa yuta uban sa 2 ka sinsilyo, bisan pa wala kini malimot sa Dios? Ug bisan sa kamo, bisan ang mga buhok sa inyong ulo, tanan na lista, ayaw kamo kahadlok, kamo labaw pa sa daghang maya. Mga igsoon, sa Ebanghelyo karon, si Jesus nagpahimangno sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa libadura sa mga Parisiyo, nga mao ang pagkahipokrito. Kay walay tinago nga dili ipadayag, ug ayaw kamo kahadlok, kay bisan ang mga buhok sa inyong ulo, tanan kini nailhan sa Dios. Ang hipokrisya, ang libadura nga nagadaot. Ang libadura bisan gamay, makapaalsal sa tibok tinapay, ingon man usab ang hipokrisya, ang pagpakita nga balaan apan lahi di ay sa tinuod nga kinabuhi. Makadaot sa tibok kalag. Ang mga Parisiyo sa panahon ni Jesus, maayo man tan-awon apan ang ilang kasing-kasing puno sa garbo ug pagpanglimbong. Karon, dili lang kini mahitabo sa simbahan kundili sa matag usa kanato. Usahay magpakabalaan ta sa simbahan apan sa balay dali ra masuko, manlibak o manghinambog. Si Jesus nag-auhag nga ang pagtuo kinahanglan tinuod, gikan sa kasing-kasing, dili lang sa atong panagway. Ang Dios nakakita sa tanan, walay tinago nga dili ipadayag. Ingon ni Jesus, dili kini hulga, kundili usa ka pahinumdom nga ang Dios nakakita bisan sa atong pinakasimple nga buhat nga maayo. Ang usa ka pagtabang sa silingan, ang pagpasaylo bisan lisod,
ang pag-ampo bisan walay makakita, kining tanan nailhan sa Dios. Sa kalibutan nga puno sa social media ug pagpakita, si Jesus nag-ingon kanato, ayaw ka balaka kung walay makakita sa imong kabuutan, ni nakakita ka na sa akong amahan sa langit. Ang gugma sa Dios mas labaw pa sa kahadlok. Bisan ang 5 kamaya halin sa 2 ka sensilyo apan wala ni usa nga kalimti sa Dios. Kung sa pagkakita nga iyang gihimo sa hulagway sa iyang kaugalingon. Ang mensahe ni Jesus mao kini, ayaw kahadlok kay labaw kamo sa daghang maya. Sa panahon nga mahadlok ta sa kalisod, sakit o kapakyasan, atong hinumduman nga ang Ginoo wala gayud malimot kanato. Bisan ang buhok sa atong ulo iyang nabantayan, usa ka simbolo nga walay butang nga gamay o walay bili sa mata sa Dios. Ang panig-ingnan ni San Ignacio sa Antioquia, sama ni San Ignacio nga atong gisaulog karon, wala siya nahadlok sa kamatayon tungod sa iyang pagtuo. Miingon siya, ako trigo sa Dios, ipaagas ako aron mahimong tinapay ni Kristo. Nagpahinumdom kini nga ang pagtuo dili lamang pulong kundi kinabuhi nga ihinog para kang Kristo. Samtang siya gidala sa Roma aron ipakaon sa mga leon, wala siya mahadlok kay nasayod siya nga labaw pa siya sa daghang maya. Pamalandong, mga igsuon, ang tinuod nga kalinaw moabot kung wala ta magkinabuhi sa hipokrisya apan sa kamatuoran o pagsalig sa Ginoo. Ayaw kahadlok kung ikaw maluya, kung ikaw ginatamay o kung murag wala kay kahulugan. Kay sa mata sa Dios, ikaw binilhon, nailhan o gihigugma. Pangamuyo. Ginoo, tabangi kami nga magpuyo nga matinuoron, nga walay hipokrisya, ug punon kami sa pagsalig nga bisan sa among kahuyang, wala gayud kami nimo kalimti. Amen.